Wala man tay tabliya. So kini na lang cocoa, parehas raman na siya. Cocoa powder. Lami ni ato ang champurado. Kay tangan nato siya cocoa powder. Lami daw siya. Ingon lang nakakimo. Sige na mag-ulan-ulan di ari. O nang kinahanglan nato nga kuan magpainit sa atong tiyan. So kini siya akong gibutang cocoa. Cocoa akong gibutang guys. Pero wala tay tabliya. Humot kayo siya. Ngaon na ta. Niya to ang pamahaw ron.